Diri naman piso. Dagan ng vlogger oh. Video pala siya. Utong na oh. Pisi na ka daw, pisi na. Man na. Jadi aroy. Hindi na lolo yun. Kada na shoot niya, kada na shoot video bila niya. Oh, ngapa yan sa kay Suno? mo. Papapdol ka na ron. Ah, babay pa. Gano, grabe. Wala magwa.